Piyesta ni Saint John of the Cross. Ako na ning nasulti sa usa sa mga videos sa una, pero ako gyud ning balikon karon kay piyesta na gyud niya. Nganong gitawag ni siya nga of the Cross? Kay kini diay si Juan, pareha nato, reklamador sa Ginoo. Kada ampo niya kada adlaw, sige siyag bagulbol nga dili daw niya madaog ang cross nga gipapas-an sa Dios niya. Gapatong-patong daw iyang problema nga dili na niya makaya. So, usa ka gabi ini ana, gipadamgo siya sa Ginoo. Sa sulod sa damgo, iyang giatubang gyud ang Ginoo face to face. Dayon, si Juan gapas-an og cross, katong cross nga iyang gireklamo nga dili niya madaog. Sus, karon reklamo gihapon siya bisan naa sa damgo nga, "Lord, oh, mao ni nga cross ang di nako madaog, Lord. Sobra ra kaayo kabugat." Ingon ang Ginoo, "Juan, adto anang kwartuha. Dayon isandig imong cross ug pamili diha og cross nga kanang di na ka mo reklamo, kanang makaya na nimo." So excited si Juan. Pagsulod niya sa kwarto, tua tanang klase sa krus. Gikan sa pinakagamay, taman sa pinakadako ug pinakabugat. So gisandig niya iyang krus ug nagtuyok-tuyok na din siya hangtod sa iyang pagtuyok-tuyok, tuyok-tuyok, nakakita ra gyud siya og krus nga para niya, "Di na ko mo reklamo ani. Dili bugat, dili gaan, sakto-sakto ra nako. Kini mo'y krus." So pag atubang niya balik sa Ginoo, ingon din sa Lord, "Ayaw kabalaka, di na ko mo reklamo nimo. Kani nga cross, mao na gid ni." Ni smile lang ang Ginoo og miingon, "Juan, mao ra man ang krusa ang imong gidala ganiha." See? Gets? Mga igsuon, buot ipahinumdom sa Ginoo kanato karon nga walay problema nga dili nato makaya. Amen? Walay krus nga dili nato madaog. Ang ato rang nawong maoy bugat. Ang ato rang huna-huna og kasing-kasing maoy nakapabugat sa atong problema. Pero in the first place, makaya raman diay nato ang krus. Ang ato rang kasing-kasing, negatibo naman daan, gauna naman daan ang negatibo, mao nang bugat na tanan. Kana bitong suguon ta sa una sa atong mama, nga gadula ta dayon giingnan ta nga manghugas og plato, kontra sa atong buot. Unsay may mahitabo sa atong trabaho? Dili magkadimao, magkabuak-buak ang plato kay bugat atong tiil, bugat atong kamot. Di ba? So mga igsuon, kung unta positibo lang ta sa atong pagdala sa problema bitaw, makaingon man ta, "Kaya raman diay nako." Positibo lang gyud. Okay? Sakto gid diay ang giingon sa Ginoo, mga igsuon. Sa usa sa mga ebanghelyo, and do not forget this. Ingon siya, "Gaan ang ipapas-an ko kaninyo." Naa raman diay na. Okay?